Katong ania sa sulod sa simbahan karon o katong atua sa ilang tagsa ka balay, duyog nato nining Santos nga misa via live stream. O sa atong mga igsuon nga tuwa sa laing dapit na ilabi na abroad, nahibalo ko sa uban ninyo, nakaila ko sa uban ninyo. Kumusta mong tanan? Mga igsuon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa dedication of the Lateran Basilica. Kanang Basilica, dako na nga simbahan. Basilica del Santo Niño de Cebu na inana, dako kay nga simbahan. Kanang Lateran Basilica mao kana ang katedral sa Santo Papa dito sa Roma. Ang katedral mao na siya ang mother church sa diocese, di ba? Mao na siya ang seat, tingnon ta. Mao na siya ang seat sa obispo diri sa diocese. Ang katedral mao ang seat sa obispo, ang chair. So ang Lateran Basilica nagpasabot nganong gitawag og Lateran. Nganong ginganlan og Lateran tungod kay giila diha ang nag-donate sa property ang pamilya Laterani, Laterani family. Ilang gi-donate sa tuig 311 gidonate sa simbahan sa Laterani family ang property. Dayon ang basilika nga gitukod gikonsagrahan atong November 9 year 329. Kanang konsagrahan mo nang gitawag og dedication, no? Kanang dedication sa church sa 2019 ang simbahan nga bag-ong gi-renovate sa Bayawan gi-dedicate, sige konsagrahan na. So karong adlaw mao ang anibersaryo sa dedication o anibersaryo sa consecration sa Lateran Basilica sa katedral sa obispo sa Roma. So ang Lateran Basilica, ang Basilica, simbahan. Ang simbahan gitawag nga unsa to? Balay sa Dios. Ang simbahan balay sa Dios. Ug mao ni ang simbahan, ang templo sa Jerusalem nga giiskutan diri sa ebanghelyo karon. Nasuko si Jesus kay balay gud na sa Dios ang templo. Nya gihimo man nga murag tiyangge sa mga tao. So murag insulto sa Dios ang ilang gihimo, balay sa Dios. Aniya si Jesus nasuko niingon siya ang simbahan, ang templo, balay sa akong amahan, apan ninyo kining gihimo nga merkado. Na-desecrated ang kabalaan sa simbahan. Gilapas ang kabalaan sa simbahan ug mauna nga nasuko si Jesus. Gipanglimbuwad niya ang mga lamisa sa mga negosyante, gipangbunalan ang mga hayop, giabog pa gawas.
Gikan pa sa pagkabata kita gitudloan sa ato ang mga ginikanan. Unsa ka sagrado sa simbahan, tudloan ta sa mga pari, unsa ka sagrado ang simbahan. Kita ko usa ka simbahan, di ko mahinumdom dili dinhi sa Dumaguete. Panakakita ko og simbahan nga gibutangan gyud, gisulatan gyud dito sa atubangan. My house is a house of prayer. My house is a house of prayer. Siguro gituyo aron mapahinumduman ang mosulod sa simbahan nga dili ni ordinaryong lugar, sagradong ni nga lugar. Dili ni daytanan, dili ni pahuwayanan. Nasuko ko dito ko sa Bais tungod kay dool man sa Sacred Heart Academy ang simbahan. Ang mga yaya, mga lola, adto dito maghigdaan, magpaabot sa ilang mga apo, ilang anak, maghingot anay pausahay. Dool palpod sa Hall of Justice ang mga tao nga naituyo dito sa Hall of Justice adto pod lingkuranan, adto manglingkod, adto magpahuway, paabot, no, nya magaistoryahanay. Motong hinungdan nga akong gisirad-an ang simbahan, dayon usa na lang kapultahan sa kilid ang inablihan. Na aron pagpakita lang sa kasagrado sa balay sa Dios. So, kung mosulod ang atong Ginoong Jesucristo sa simbahan, sa katedral karon, sa man kahay ang ikasulti. Sa makay ang ikasulti. Diha sa gawas, aron lagi pagpakita nga kinahanglan atong tahuron ang simbahan, gibutang gyud diha ang mga proper attire sa pagsulod sa simbahan. Daghan ang moingon, Padre, makasala gyud ko Padre sa kumpisal. Yung bitaw mo, ako ra ni itugan kay wa pud mo kabalog kinsay nang umpisal. Usahay ma-distracted siya. Kay bali mga siksiha usahay ang mga sinina sa manimba. Di man siya makakonsentrate. Nya kami pod mga pari distracted pod mi usahay, no? Ug maglingkod mo nang atubangan palihog panapo. si Lola galingkod sa tubangan ga bilangkan ra gyud si Lola, panway kasog Lola, no? Mo kana naagi proper attire ang manimba. Dayon naagi picture gipakita namo. Naapoy dili proper nga attire sa mosulod sa simbahan. Sa ako nagingon aron pagpakita sa kasagrado sa simbahan. Ang simbahan dapit sa pag-ampo. Solemne nga atmosphere ang dapat mo'y maghari sa simbahan. Pagtahod sa Dios nga naa diha. Balay gunis sa Dios. Ayaw pasipad. Dayon kadungog punta kanang giingon nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo, no? Unsa may buti pasabot, nagpuyo ang Dios diha sa ato ang lawas. Ug mao kana nga angay atong ampingan ang ato ang lawas aron mahimo nga takos nga puloy-anan sa Dios. Dili nato
hugaw-hugawan ang atong lawas. Limpyuhan ang ato ang kaugalingon aron mahimong angayan nga puloy anan sa Dios. Mo kanay mga pagtulun-an alang kanato karong adlaw. Nagpasidungog kita sa simbahan sa Lateran sa Roma. O ato ang giila na ilhan unsa di ay ang simbahan nga angay nga atong tahuron tungod kay balay sa Dios. Pan mo sumbalik pod ta. Nga kita po di ay ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Nagapuyo ang Dios dinhi og mao kana nga angay respetuhan pod nato ang ato ang lawas. Limpyuhan ang atong kaugalingon aron mahimong takos para sa Ginoo. Amen. Mga igsoon, nagkatigom kita dinhi